Mayong adlaw, ako si Jason Doval ug kini ang Sunstar Pilipinas. Posibleng ma-disqualify sa pagkasenador si Sarangani Representative Manny Pacquiao kung dili ma-postpone hangtod human sa eleksyon ang iyang boxing match batok ni American boxer Timothy Bradley. Ang boxing match ni Pacquiao ug Bradley nakaschedule sa Abril 10 didto sa MGM Grand Arena sa Las Vegas, Nevada. Apan matod sa Commission on Elections o COMELEC nga posible kining mo-violate sa implementing rules and regulations on the Fair Elections Act tungod kay mahitabo ang maong away sud sa election period. Apilusab nga tukion sa COMELEC ang rules on campaign expenses ni Pacquiao matod ni COMELEC Chairman Andres Bautista. Base sa COMELEC Resolution 10049, gidili ang pagpakita sa bisan unsang performance sa usa ka kandidato pinaagi sa telebisyon, teatro, palabas, dokumentaryo, konsyerto ug uban pa. Si Pacquiao kandidato pagka-senador ubos sa United Nationalist Alliance o UNA, partido ni Vice Presidente Jejomar Binay. Department of Education mipagawas og guidelines alang sa umaabot nga graduation rites sa tibuok nasod karong tapos sa school year. Base sa DepEd Order No. 7 Series of 2016, tanang graduation ceremonies ang ayang schedule sa dili pa o sa maong adlaw sa April 1, 2016. Simple, maligdong ug makahulugan usab dapat ang graduation rites sa mga publiko ug pribadong tunghaan sa elementarya ug sekundarya. Gidili usab ang sobra nga gasto, mahalong mga attire ug extraordinaryong mga venues. Dili sa mahimong gamiton ang field trips, film showing, junior-senior promenade ug ubang kalihukan sa mga tunghaan nga isip requirements aron makagraduar ang usa ka tinun-an. Alang sa public schools, ang tanang graduation expenses kinahanglan sab abagahon sa maintenance and other operating expenses sa tunghaan ubos sa 2016 budget. Walay DepEd personnel ang tubutang mangolekta og bisan unsang fee alang sa graduation, moving up o closing ceremony. Ang Parent Teachers Association mamahimong modonar og cash o in-kind ug ang kontribusyon alang sa tinuig nga yearbook kinahanglang voluntary basis lang. Sigon sa ahensya nga mapribado o publikong tunghaan sa elementarya o sekundarya, gidili ang paggamit sa graduation rites alang sa political forums o pagpangampanya sa mga kandidato mudagan karong Mayo. Ang graduation rites karong tuiga nga adunay temang kabataang mula K-12 tagapagdala ng kaunlaran sa bansang Pilipinas mo-focus sa K-12 basic education program nga nagsilbing paagi alang sa local ug national development. Ani ay tambag alang sa mga Sugboanon gikan ni Department of Public Works and Highway Secretary Rogelio Singson. Don't vote for palaaway officials. Mato ni Singson nga ang mga palaaway nga opisyale sa gobyerno ang hinungdan sa kalangay sa mga infrastructure projects dinhi sa Sugbo. Kay kung ang usa ka politiko mo implementar og usa ka proyekto, dili kini mahuman tungod kay kontrahon sa luyo nga partido. Wala hinuig gihinganlan si Singson nga politiko og proyekto nga na-delay apan matod niya nga angay butaran sa publiko ang angay ug tarong nga kandidato karong umaabot nga eleksyon aron usab makita sa publiko ang kahumanan sa mga proyekto. Si Singson mianhi sa Sugbo kagahapon alang sa bottoms-up budgeting consultation dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Mokabat sa 5,000 ka mga estudyante o faculty members sa Xavier University ang mosalmot sa ipahigayong mock elections karong adlaw ug ugma. Matod ni Cristohanong Katilingban sa Pagpakabana Director Nestor Banwag Jr. nga ang mock elections parte sa kampanya sa tunghaan aron i-apil ang kabatan-unan sa proseso sa piniliay ug aron dili mag-survey kung kinsay nag-una nga kandidato. Sigon niya nga ang mga estudyante og magtutudlo mobotar gamit ang 50 ka mga computers nga gibutang sa duha ka lugar duol sa University Gym. Nagsugod ang mock poll kaganinang alas 8 sa buntag ug mahuman kini sa alas 7 sa gabi. Ang duha ka adlaw nga mock elections exclusive lang sa XU community. Ug gani ang mabalita gikan sa ubang bahin sa nasod.
Sukwahi sa ubang mga celebrities nga mipadayag sa ilang sukwahing opinyon batok ang boxing champ Manny Pacquiao, si Gab Valenciano giawhag ang mga Pinoy nga pasayloon na ang boksidor. Sa iyang Facebook post kagahapon, si Gab nipaambit sa iyang mga huna-huna kalabot sa opinyon ni Pacquiao sa same-sex marriage nga nahimong kontrobersya karon di lang sa Pilipinas sa panapil na sa gawas sa nasod. Sigon ni Gab nga ang mga tuig nga gisakripisyo ni Pacquiao aron makagkampiyon sa mga international boxing competitions alang sa mga Pilipino, dili angayang ipakasama sa usa ka sala nga iyang nabuhat. Awag niya sa tanan nga pasayloon na ang boxing champ, sanglit na ngayon nasabdaw kini og pasaylo. Apan giklaro ni Gab nga wala siya mosuporta sa gibuhi ang komento ni Pacman hilabi na sa iyang political career ug sa pagsud niini sa Philippine Basketball Association. Mato ni Gab kinsa minyo kang model blogger Trisha Centenera nga sama ni Pacquiao dili sab siya uyon sa same-sex marriage, apan iyang girespeto ang maong klase sa kaminyoon isip parte sa kalibutan. Sa kinawahian, iyang giawhag ang tanan sa pagminahalay nga walay kondisyon aron ang tanan makalingkawas sa paghusga sa isig katao o sa pagka-ignorante. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow me sa Twitter at Sunstar Showbiz. Ani ang Balor sa Dolyar, gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Dini natapos ang atong mabalita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at Sunstar Online o sa Facebook Sunstar Philippine News. Ako si Jay Sandoval ug kini ang Sunstar Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sunstar family, My Sunstar, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sunstar in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sunstar network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sunstar different from the Sunstar website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sunstar. Thank you.